Basing. Dili man ko ninyo hambalay kay nangabang ra mo dire, di ba pa? Nangabang Nangabang ra sila. Oh, nangabang pagyud mo. Ari na. Ikaw, Ari na ba? Kada to mga silingan ba? Ug unsay atong mapalit? Okay, ma. Kurting masuya. Pareha na nakapabris ka sa imong ngipon. Daghan ka istorya. Pagkapalit tag TV. Ikasakit. Mangumpra tas lungsod daghan tag dainig uli. Ang una-huna nakalon. Sus, di na lang jud ikalipay ug unsay naa nato sa munang ikaw paning kamot jud. Masakit kay kong ulo oy. Ayaw gyud na mga silingan nato, nga hilabtanon kayo. Ug unsay ato ang mo palit sa kinabuhi. Ako ang inyong gipasabot. Ako? Naanay ka diha di ay. Ay, ganin nga ra. Dungog kayo Siya na akong ko ang gipasabot? inyong Dili ang mga silingan. Silingan po day, dili po ikaw. Niya nga no, dito ta silingan. Kaya Silingan na nga, to. ikaw rin ang silingan. Hinoon, daghan. Oh, daghan man day mo yung anong nireact man ka diha. Ay, nga no, gutong di ko muriak nga. Kung unsay na dunggan ninyo nga istorya sa mga silingan, tinuod man sa jud na. Tinuod, kaya nga no, dili day tinuod nga kung makaparat mong bag-o. Kaya tungod ra po kinang loan mo. Sa ato pa, para imo da ito, ang amo, para iyato atong gistoryahan di ay kay Mao gani. affected man siya. Mao gani kaning dool ko dire ingon kung ako bang inyong gistoryahan man ang mangutana ko ba kay aron klaro jud kailan sa kay mag-assume ko na dili dito ako kauwaw uroy. Siya? Yeah. Oh, ikaw. Narang din na ako de. Subot pasabot ako nga nagpuyo ra ko dito sa mua wa ko nagtaho-taho sa mga silingan ako yung gipasanginlan. Tamo mo yung mga chismosa. Huwat lang mo ha. Huwat lang mo. Kamong inahag anak isumbong tamo sa kong papa po dog palabang ko sa kong papa. Daghan kay magpuyog balay day nga puro. Gadaot lang agi nimo sige kag kuan Oy. panismis. Maong daot ko kay ngano healthy living kanang mga tambok sus muhingal man na og mutungas na og bukid mao kamo living. kuy kamo pa-reduce mo sa inyo ay san mo palabi og kaon kay sige mo kaon ay manhiman ang inyong lisad gikan sa babaw padung na sa sahog to luoy sad kayo ang inyong utangan gam konsensya pud ba sige Chismosa jud Balik ay. niya. Chismosa ka na ginana. liwat Dili pa na niya. chismosa. Chismoso, liwat ka Concern papa ako. nimo. Uy, dili po. Oy. Concern rapod ko ninyo. Kay maluod po ka sa inyong utangan ba niya. Ay, lagi mo palabi ng tambok lagi. Uy, dapat healthy living mo. Kay base niya, 45 na ra ba mo senior? Tungtong 45 matigok sad mo. Sayang, dili mo kadawat sa tag 500 ang buwan. Sige, balik ako na dito na akong papa. Dili na Hoy, Sila pa, sila. unsa yung ingana niyo kong anak? Mga chismosa kayo sila. Hoy, mga tambukikoy. Ay na yung ingna akong anak og unsa gipangalan mo? Chismosa ko kay ko hilagtanon ko. Nganiwang pa jud ko no kaayo ko ba? Niwang bitaw liwat nimo. Mura ko kag boy ka liwat ko no nimo na. Ana ko Oy, ayaw ko ba na? Kay ko chismosa. Kasi akong anak mag-istorya na, ang akong sultan Kamo, ha? Sara. Ay go pang hilabot sa mga tawo nga hilabot ninyo. Unsa? Ikaw suko-suko mo kag apil no kay abi nang uyab man kana ko sa una no. Hala, wasa ko nang uyab nimo. Oy, wala Hilason. ti kasugtan no. Hala, kay lason. Ay, mo na suko-suko Kisa inahan niyo duha? Ay. Kini. Ako, pero di man ko maldita jud kayo. Akong anak may maldita jud kayo. Mao na gikoro lang ipon og alambre. Mao. Strict ang parents ko. Siyempre. Kay dili pwede, dili Bantong ra nawaan tong hayhaya na mo dito sa sinina katong numero 20. 18. Ay sagpa ay pick up nako. Wa ka hinaw. Sa mga lang kano dili man ti kasugton kay nana kay baktin. Lo. Wasa ko. Lo. Dili sa to ako. Ako sa tong kaluwa. Ayaw gyud na akong papa oy. Ikaw sa ligit mo kay kahapusdan kay kana akong papa niwang ha. Maldita jud kayo ba? Gusto mo yugong ko ni pagkad? Ayaw para Gusto mo tumbahon ko ni? Ayaw usag ka na Oh. usik. Kusog Ako mama tumba sa daan. Dili lagi ko kay ka. Kamo nga tumbuka mo. anak. Ay mo sunod gani. Ay mo sige panghilabot akong anak. Ay si Wa may nahilabot ninyo. Ha? Imong anak daghang utang. Wala sad koy utang puros Ano wala yung utang? cash tanan. Oh, cash. Di para sa inyo ha. Gipang-loan pa na ninyo para makapalit mo diri. Ano nabi man mo. Sige mo pang-loan para makapalit mo mga tambok sa baboy para Hoy, ngano kana sa inyong bilbil mo oy laplapi kay isugba na. Nabi man mininyo nga wa mi kabayas ka punungan. Ha? Ay wala man may nanabi. Musa lang jud kayo mo. Wala jud may nanabi. Di ba? Kinsa man ko ni nagtabi ni. Siya nagtabi ninyo. Kanay!
Oy. Ang ilong murag palwa. Hinawayo Kinsay- na, dyan ayaw. Oo. Maluwang ilong. Na, bisig. Sige ka na pa. Lagi, isunod mong papag yun. Panguli mga tuay ka amo pining balay. Nya inyong balay nangangkon me. Trespass. Oy, trespassing. Dili mo Trespassing ah, one passing ra man eh. Trespassing. Dili mo kunin yung hambalay, kinangabang naman mo dire. Di ba pa? Nangabang Oo, naman oo. sila. Oh, Nabang pag yun mo. Oo. Ari na. Ikaw, naong gani. Ya. Gibira. Wala sa goni. Dili sa tika birahan pa dong ubos. Ay, gibirahan, gibira-bira. Ano gani tika? Ningkuha na lang ko, nitigtang na lang ko para makaikid ko. Kibaw ka nga wa na masipir pero nasilak sa babaw. Palaban si Papa. Diin pa. Liwat mo siya yung Papa. Tung agaraw na to kay isog kitog amahan ra ba. Di ko mandlok Papa niya, bantay oy. ha. Bantay ha. Bantay ha. Dira kay. Agay! Dili na ka! Aw! Well, ganoon na ka nang gikon. Ya, mabalik ako, magdala ka sila. Ay wala. Malang isaw. Dili ka ka tinuod na nanginguto ba Sa sakit. ending. Agay man na lagi ka Sa ending. kung ola. Bubua ba ato? Bumo na. Doon na lagi mag-away pa man sa Manggigil.